Magmukbang ta karon og mangga. Ito ang higante nga mangga, guys. Dara, mga anta! Hi! Si Burley din yung si An-An. Akong anak. Hello guys. Welcome to my vlog, Turing's vlog. Magmukbang ta karon og mangga. Kana to ang higante nga mangga, guys. Ano siya? Hello guys! Magmukbang ta karon og mangga. Dara, mga anta! Hi! Si Burley din yung si An-An. Akong anak. Lami ko guys. Ay, anak ka, nagnitak. Lami ako eh. Ang anak niya ba, nagdaog ka ng briefcase. Ah, pati susit. Nindot kayo may background dun eh. Maibog ang ilang ikaw. Ito yung daghana. Mainta, motok. Inita po doon. Natabunan mo. Bulag na. Matarong doon. Ana, ato tali ko doon. Kaya nga ako natin. Ate pa. Init kayo na tangan. Sponsored by Ditang. Nakatag nga mangga. Na shout out. Shout out daw. Na comment lang pa shout out. Ito? Basic lang sa akin to. Girl tapang. Daghang kay sili. Amo mong sausawan. Mapunog sili. Ginamos nga. Narsili. Ala susit. Init kayo sa to. Kurang ba ito sauce? Matuwad. Wala na ganun. Apa? Naluhag. Kulo ginamos di. Kulo man ako tungod sa ta. Dapat 10 minutes na. 10 minutes. Buyan ko na lang. Pagkag na mo? Tingnan tagin mo. Uy, sa tuod yes. Ah? La. Mga ayoko. La, gulit. Mababa. Init daw. Ang hindi ani kay nangalikso na. Nindot na nato suot kay black ning duha niya red kasi tunga. Mal po nagsabot. Add ta guys og ginamos.
Kaya nahutdan. Kalami. Kulit. Nagsanin yung lang ito. Ilan? Ilan na? Makita. Ang sama na yung among kauban nga. Giinitan man. Sarap. Kami na. Ang init sa Philippines. 8 minutes. Kaya naman to intro.